Literal nga out of this world ang na-achieve sa Artemis 2 mission nga nakabalik na sa Earth human ang napulo ka adlaw nga misyon padulong sa Moon. Garbo sab kini sa Pilipinas pinaagi sa usa ka Pinoy nga nagatrabaho sa National Aeronautics and Space Administration o NASA sa Amerika. Ani report. To the moon and back ang nahimong misyon sa Artemis 2 ni adtong miaging semana. Kini ang unang space mission nga nagdala og crew duol sa bulan sulod sa kapin 5 ka dekada. Milestone sab dihang naabot sa Orion spacecraft ang pinakalayo nga distansyang naabot sa tao nga miabot sa 252,760 miles. Nakita sab nila ang far side sa bulan. Human ang halos napulo ka adlaw, luwas nga nag-splash down ang capsule sa Artemis 2, sakay ang upat ka crew niini sa Pacific Ocean duol sa San Diego, California. And speaking of milestones, I am Louie Rabara, born and raised in the Philippines. My biggest project, ito yon yung Artemis 2, historic. ang Pinoy nga si Louie Rabara, giwagayway ang watawat sa Pilipinas isip data controller sa NASA, nga mooy nagaproseso sa data nga ginatransmit sa mga spacecraft, lakip ang Orion spacecraft sa Artemis 2 mission. Yung first day of launch, doon kami sa Space Center, which is the mission control. Ang naging part namin dito as data controllers is the space network. Meron kaming array of antennas. After na lumagpas na siya ng Earth orbit, kami na po yung nakakapag-track sa kanila sa mga data na makukuha nila dun sa space. Kanhi IT staff si Louie sa UCLA o University of California, Los Angeles. Og dili sab daw dali ang iyang journey, ilabi na nga wala siya'y background sa astronomy. Sobrang hirap po mag-apply ng trabaho. Hindi ako straight papunta sa astronomy po. Kasi nag-graduate ako ng computer engineering and wala naman ako idea before na kaya ko, na makakapasok ako dito sa ganitong job. Tambag niya sa mga kabataan nga buot makasulod sa NASA o nangandoy og to infinity and beyond, walay imposible. Huwag lang kayo matakot, mangarap. Kahit feeling nyo is impossible siya, there's always a chance. Tuloy-tuloy lang sa pag-aaral. And of course, I always pray to God. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.